Hello, good day everyone. We are so blessed kay naa pa ka karon, nakamata pa ka. Um, Gipamata gyud ta sa Ginoo mga isuon ug panalangin na ginaya sa Ginoo. Dili lang ina siya ingon nga normal lang na siya nga pagmata nimo anang buntag bat kabalo ka gipukaw gid ka sa Ginoo kay daghan pa kay siyang mga plano para sa ato. Munang kita mga igsuon dili gyud nato sayangan ang mga panahon nga naa pa ta diri sa kalibutan kay kaning kalibutan is temporary ra ta. Temporary ra ning kalibutan, dili gid ta forever nga diri ta magpuyo kay moabot gid ang panahon nga ang life nga gipahulam sa ato sa Ginoo kwaon ra gyud niya. Muna dapat gyud nga i-spend kanunay gyud natong i-spend ang atong time diya sa Ginoo mga igsuon. And karon mag-share lang ko about sa akong experience diya sa Ginoo o kada sa mag-testify lang ko sa inyo kung unsa ko sa una nga wala pa ko diya sa kamot sa Ginoo sa karon nga naa ko sa kamot sa Ginoo. Kay by the way mga igsoon, I am 16 years old og unsa ko unsa ko sa mga young people nga naka-witness ko diya sa Ginoo. Kay mga igsoon, um, 15 years old pa lang, 15, bago pa lang ko, 15 years old lang ko nga, nakakuan jud diya sa Ginoo, naka-encounter diya sa Ginoo. Kay lagi, kitang mga tao is nakailara man kita sa pangalan ni Jesus, but wala gyud ta nakabalo unsa gyud siya sa atong kinabuhi, unsa gyud purpose nato diri nganong naata dinhi kalibutan. But kita di ang mga tao is naa gyud day purpose nganong naata diri nga kalibutan. Kay moabot man gyud ang panahon sa pagbalik sa Ginoo is naa gyud na sa Bible nga igsuon. Dagan kina na sa Mateo, na sa John, dagan kina siya dito gipangkuan, napud na sa Acts, naapod na sa Marcos nga mobalik gyud ang Ginoo mga igsuon. Actually sa ako, mga 15 years old pa lang ko diya sa Ginoo. Mga 15 years old pa lang ko nga nagsugod, nag-start diya sa pagpangalagad sa Ginoo, but not totally gyud nga kanang kuan kay ko sa nga tanan kanang kumbaga fire kay ko or seryoso kay ko diya sa pagpangalagad nako sa una kay agka on off ra man gyud ko sa una, but now is growing up na gyud diya tungod sa kamaayos sa Ginoo kay gipag-grow gyud kaniya. Kay mga isuon is sa una ako gyud nga usa ka yang people is kuan gyud ko kanang rebellious gyud ko sa una nga gakuan pa ko, gapangita pa ko attention seeker ko, attention lover ko sa mga tao. Then niabot din ang panahon nga nangita ko gugma diya sa gawas mga igsuon. So mauto pagtuon ako igsuon nga pagtuon ako sa una nga sa dihang mangita ko gugma sa gawas is makaplagan gyud nako nga tinuod gyud, but mali ko mga igsuon. Kay pagtuon ako nga kung makapangitan ako gugma sa gawas, so mauto naguyab-uyab ko mga igsuon. Sa dihang paguyab-uyab na ko mga igsuon, pagtuon ako nga mauto siya ang makasulbad sa akong mga problema o kumbaga mauto siya ang makakumpleto sa akong mga pagkulang sa akong kasing-kasing sa akong kinabuhi, but mali di ay kong mga igsuon. Mas nisamot pa man hinuon, halos maguba ang akong kasing-kasing, maguba ang akong kaugmaon tungod lang ana mga igsuon is but kabalo mong maigsuon tungod lang gid sa kaayos sa Ginoo sa ako. Wala jud ko niya gipasagdan taliwala nga daghan gyud kog mga pagkakamali labi na sa akong ginikanan ato nga mga panahon. Daghan jud kog mga kumbaga daghan jud kog mga butang nga gibuhat nga grabe ka delikado nga possible nga makapaguba sa akong kaugmaon ug makapaguba sa ako ang pag-eskwela. So mao to mga igsuon. Then bless na lang kay kung mga igsuon kay tinuod yun ang ginaingon nila ang mga igsuon. If you are chosen, bisan pag-asa man ka mo padulong, asa man ka nga dapit mo padulong, makitan gyud ka diya sa Ginoo. Kay taliwala sa una nga gibuhat ako nga nagtrabaho ko, nagpakalayo ko, niundang ko sa akong pagsimba, nagtrabaho ko, then tingala na lang ko mga igsuon kay sa diyang pagtrabaho na ako kay kanang ang voice gyud sa Ginoo kanunay gyud gagasunod kay mga igsoon dito manggod sa akong gitrabahoan is naay mga born again gyapon dito naga-worship sila kada Webis by week
kada wibis dito sa taas sa among ginatrabuan kay naman to siya first ay second floor kanang dusandanas to but mga isuon grabe kayo kamaayo ang Ginoo mga igsuon kay kanang nangita jud og way ang Ginoo nangita jud siya pamaagi nga mabalik ko sa iyaha kay tungod kay lagi naa siya something nga nakita sa ako maunang bisag asa ko napadulong na anak ko sa trabaho nagpakalayo-layo na ko sa dili na ko gasimba nagpakalayo-layo ko sa iyaha but dili na lang nako namalayan nga anam-anam na ko kabalik sa iyang mga kamot mo nang grabe kay ko ka mapasalamaton mga igsuon kay tungod ana nga time nga gikuha ko sa Ginoo nabuhat gid ako nga mobiya ato nga mga sala nga kananangita ko ug masagawas daghan pa kay kog mga sala nga gibuhat nako then niabot na lang yun ang panahon nga giluwas ko ato sa Ginoo igsuon lahi ra gyud kaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi kay mao na si Lord gyud is makapatagbaw gyud sa atuhang kasing-kasing kung unsa may mga kulangon nimo iduol gyud nimo na sa Ginoo kay siya ra gyud ang makasulbad ana siya ra gyud ang makapakompleto ana sa imong mga pagkulang sa imong kinabuhi kay ang tanan mga pagkulang nato kuan ba na financial ba na gugma ba na o unsa pa na diya nga mga pagkulang is naa gyud na nimo makita gyud na tanan nimo sa Ginoo mga igsuon kay lagi kay Lord gyud nimo makita ang tanan si Lord man gyud ang atong everything kay mga igsuon is ayaw gyud sayangi ang mga panahon ang mga time ang kinabuhi nga naa pa kadani nga sa kalibutan kay kung buhi pa ka karon it means naa pay plano ang Ginoo sa imo ug naa siya purpose nganong gibuhi pa kaniya until now mga igsuon so mao to mga igsuon nga iduol gyud nato kanunay diha sa Ginoo kay wala gyud imposible sa Ginoo kay taliwala nga kita mga tao makakasala ta pero si Lord nagpakamatinud-anon kay lagi naa ngan pa man nila mga igsuon is kabalo gyapon masuko ang Ginoo but kabalo kay igsuon lahi ang Ginoo masuko kay instead nga biyaan kaniya pasagdan na kaniya but dili igsuon mas kanunay hinuon kaniyang duulan mga igsuon labi na ang mga tao nga nagkinahanglan sa iya labi na ang mga tao nga nagapos sa mga sala mas duol inuunang Ginoo dana sa ato kay kita gyud wala yung perpekto nga tao muna ang Ginoo duol gyud kaayo sa ato tungod kay kana mga tao nga makakasala mauna ang gikinahanglan sa Ginoo dili ang mga tao nga mga matarong mga isuon is mao gyud to mga isuon nga dapat gyud nga dili gyud bitaw nato sayangan ang mga panahon gyud kay ang diri sa kalibutan is temporary ra gyud nimo labay ra gyud ta aning kalibutan so mao to siya mga igsuon I praying gyud sa mga tao nga daghan gyud ang makabaton sa kaluwasan gugma sa Ginoo kalipay kay di ara gyud nato makaplagan sa Ginoo ang kalipay gugma ug kalinaw so mao gyud to siya igsuon dili gyud ako na ginadinay mga igsuon kay even ako nakasinati ko naka-witness gyud ko dili man nato makita ang Ginoo pero ma-feel gyud nato mabati gyud nato ang kamaayo sa Ginoo mga igsuon so mao gyud to mga igsuon dili I know gyud nga kani gyud nga pagpaminaw nimo pagtan-aw nimo karon dili gyud ni siya aksidente mga igsuon so mao ra gyud to and I hope nga naa gyud mo na learn ug naa gyud mo nakuha ato and I hope nga ma-apply gyud ninyo sa matag kinabuhi